Hey guys, padung mi dato ilas Ate Mimins kay ag si Kinkin tanabi. Dali. Aso ka dala kay kabuhiin ka. Na, kaguhi. Ah, si Kinkin asok na sa isang suoton ini kasal sa isang Tita Purami. Yukin. Kay tanzo ka na. Nangadaot tayo ni og masira pag dihas bagjo. Asok na si Kinkin no, sa isang isuoton. Kala ka ato dito ka. Na guys, gisukda na skin kin kay para sa isang suoton nagkasal sa isang Tita Florami. Sa Daris, abaga. Tarang ubar kuan bi. Abaga. Asa pa jukog-jukog kin. 14. Pwede lagi. Tinin sa dani ko ni maarang ni Kinkin ha. Ag kamot. Turn 18. Oh. Ag agabaga 14, ag bukton 18. Ag ni pa na. Tingas Kinkin. Na. Hindi, kumang ate. Na. Sige. Pila? 9. 9. Katawas ate, tiglista oh, bawang na nga. Ilan bitaw ni Tipuhon iniguan? Kay ugdi ka na maarang na. 15. Nasa 15 tong ampol. Oh. Ano bang ampol? Ampol. Kana mo ito Tingag na ni Kinkin eh, hani na nagisuot sukura naman ko dani. Kinkin. Kumot pa ni si Kinkin. Ah, grabe, oy. 13, ano ano oh, diba? Oh, 13 ano? Oh. Shoulder. Kinkin ay butang anak ni mo. Oh, So, ah, sige. Arm length. Arm length. 18 and one half. So, wait. Oh, ito na tawan. Arm hole. Arm hole. 12 and 1/2. And girl. 9. Ay, marunong na pala ni Silin. Di ba sa tani mo? Bust line, Pila? 24. 24. Ang waistline niya is 23 and 1/2. 23 and 1/2. Tapos, ang iyang nga pants length, 29 and 1/2. Okay. 29 and 1/2. Ang body, Chloe. Ang mga kuan nila. Oh. Mga bromsmen. Mo na yung mga alalay ni Undoy. Ay, mo nga, Reggie. Pag-sure de, Reggie. Ah, sige. 16. Arm length, Arm. 23 and 1/2. 23. Ang arm hole, 16. 16. Ang iyang girl, 10 and 1/2. Ang iyang bust line, 30. Waistline. 60. Ang waste. Waistline niya ay 25 and Ay. 1/2. Ay, kuwag mo kuan. Around 24. Ang body length, Madilin, timo, Chloe. and 1/2. Pants length, 35 and 1/2. Tsa. 16 and 1/2. Arm length. 23. Armor. Makauban ning Kinkin, guys, si pangsukdan niya. 17. Ang girl. 11 and 1/2. Butterfly. Ito na mo dati. Araw na. Ano na. 32. Ang fly. Nga na na di pagsukod sa zone na di. Manila. 26 and 1/2. Ang gatas. 27. Ang punchline. Punchline. Yan, yung makatangkad. Parehara mo kataas. Ah, pareha muro parehara jud. Mana, ang buka, buka. Roma nito. Ina 12. Nga na. 12 gapon. Ano ka dong? Bi, lakaw bi ka. Sa bata ay 10 and 1/2. 10 and 1/2. Okay. Okay. Go, go, go. Nanay ilang mga sukod. Maura na ti. Ah, Mara. Okay na? Okay na. Da. Da, thank you. Thank you very big. Lagsukod, guys, ya. Ilba skin kin nabigaan nito yung asok dun. Basta skin kin pagtawag ni John Tita Flora may hanggiing nagipatawag kay patulig at hurug. Dara. A few moments later. Sige na, kantahi na. Aga tumuhatag ni mong magic sarap ug bitsin. Kantahi. Kaya rong malipay pud. Pero ang i ang ngadyo ko ang magic sarap, parang magic sarap. Asin makahag magic sarap. Lagi. Lagi. Ako na luoy na. Na ako'y baga sulit good. Di na ako ganing anak bagyo kay na mapoy ang anak ko padana. Relief good. Kanang asin o mitsin. Na, tuwa asig bitsin na pud. O, lagi di na naaloy ah, di na naadad to kay mangawat ko silingan. Papriso gud kang kagwanga ka. Kanarang loy ang makapereso na. Never. Ug isa ka sa ako imong kwaon, di na na pang Ag ako, ako Panakutay, ara- pamaligsaay na. Ganahan, Hindi oh, gamay. day. Gamay, ha? Di ko tumot isa. Daon. Kanang naay kanarang usa kanang usa kanang Sibusas. di ko sa busas. Unsa may imo? Uy, kanang Ahos. kanang nay itirang ba hilba ka ban? Hilba mo imong ibutang Di og ba? timpla? Di ba di kalabo? Akaron. Kalabo di ay. Karon mo na pina-importante sa kinabuhi. Mo na makapalawas ng ligon. Dali hambon ako. Nagali Sa kay una-una. bituken. Lawas nga ligon. Wala na bitukon. Kaloy. Okay ra mo to. Eh, salamat sa inyo po. Sa lahat po. Kahit Lagi kay ganito nalabay tayo. mo hatag nimo og asin ug kuan. Kahit bitsin. ganito tayo, ako, seryoso Kana talaga. problema ako. man kadas Seryoso na ngagi, ako. wa kay asin ug Ma'am, bitsin. sir, pasensya sir, kahit ganito man lang ako, hindi naman talaga siguro. Kalain mo lang. Yung ano ko, nakaano pa yung pa, anak ko, dalawa. Inday. To ah, inday. Ikaw na maghimo ko ang manang na nan baroy na gajud. Adyo kay masuk. Oo, nagturo mo maipon ng kaduga dyan. Ato gubag-gubag karon di ka matayok. Ilekon na ka. Di man gunar mo guys pagmahalay. Kanang katong basaya og mao manggali, wa man guto na libakan ay ug maradyo ko. I love you Lord tago day. Okay ra na. Ahala man ipakita ni sa video rong na. Ilekon kag mo Kuya wala man pod og gumupas ag kuan na na. Mahubog ka adto jud pa. Kuan kuan kay ilakon jud ka. Then, Puto jud ang imong kuan. Sawa na ko. Oh, ay sa sa. Kana magbabugo-bugo unsa? Kanang abugho, adyo og ako bitaw ang asawa. Pangulitawan. Og wa ko ni salig sang barkada. Salig makong asawa. Na, na. Og wa ko ni salig sang Barkada. asawa, Oh. barkada. Salig sa asawa. Salig ko sa asawa. Oh, ano. Pero Unsa karon? ngayon kumaliwa. How many years? 19 years? Mo jud. Tinuod mo na. Pero ayaw ko na talaga. Yung gusto ko, senior citizen. Apat. Pagkatapos, may 60, Apat may na ano M? ba? Senior citizen. Apat Parang na M. bigla ko yaman. Pagkatapos, di, ako bitaw mo kanta ko nanjo. Kamu bitaw sa istorya. Kanta la. Sige kanta la. Katay sa Di idi boys. na lagi ko muka. Kanta, Di na Kinkin. ko kanang anggon. Kanang Wa mag-imong panganay. kahapon Ano, Kin? nagdaan. Bihara kuya bi. Ayoko nang balikan. Lagi na lang nangarap. Lagi sawin naman kahapon nagdaan. Di ko na malimtan, di ko maramdaman ang aking kabiguan. Hilak pa nang magtanaw. Mura magi bangon na. Sabi mo, mahal mo ako. Na nauing nang hilak na kuan. Sana'y hindi tayo magkalayo. Dokin. Anong hilak no? Tinila jud ka hilak pa di ay. Nababatin mo Gwapo man ka ka. lang Ano ang ka hilak? Tas ilong tas imod. Hilak pa nang tanaw daari. Sana ay hindi tayo magbago. Harap tong asawa. Naon ni asawa dai. Bao? Hi mga anak. At saka lalo po sa anak. Halagi kay mo asawa na. Wendy at saka Makaanak break ka kay asawa. Uli na ko. Halagi kay mo asawa. Di, di pa ay manggugo. Anong masabi na ikaw ay mag nagtampo? Nagtampo to no. Tampo kay gigaan Sana'y ka. Ito ba dyan? malaman Bata, Manila. mo. Halagi kay Sina? asawa ang nanganak ka sa asawa. Minsan na sa asawa. Hindi boy, mura naman Pag-asawa kunog na siling kanila. kulikot. Di taga. Uy. Ah, Ako ulit. rin luoy. Apa sa Mindanao yung asawa. Bisan Ibigay kay pa, pangubog. bisan pa og never. Never pag minahalay. Og nagminyo ko parte og simbak ko kanang uwag. Og uwag mga lisgutan. Ay, ay, ay. Og uwag hisgutan. Mas ganyan na. Maliit. Lungkot. Pagkatapos. Cute. Maliit na lungkot na tapos cute. Tagay mo kuya ka, Ken. Di manggog. Lusot man ka kas bintana. Di manggog ko. Wa na kasakit. Gilabog. Mura di kay iring ato gipugura. Di kay makapangat ba. Ang gustong asawa ang ikuan ninyo. Asawa gusto gusto ng asawa. Kanang kuan understanding, di man nga na di magpatuo nga, Understanding, demanding, murag na og kanding. di lagi dai. Adyo sa ko dai. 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 Imo Ato og kanding. Kana imong gipangita nga baji ba hani man kay basinday na imo angay nimo. Among among ihatag nimo. Among ang iyang gusto ihatod sa imong kamalig. istorya ra, istorya nga, majong istorya. Hindi. Og naay Ay, kapagtan. way pagkatay. Oh, og naay kapagtan sa laing tao. Adyo angin angin ng laing tao. Way pagkaratero ni mo sa Og ari na kasuko, ari na masuko. Di Da manggamay. way pakiratay Oh, di kay aron. manggamay. Way pakiratay karon Di nimo lagi, lusot sa bintana. Di lagi. Di lagi. Mula ka lamang eh. Di bitaw tinuod. Murag iring kumagat. Di bitaw, di bitaw. Og na unsa ka ubsan ninyo? Og nailaing tao. Dai. Dai. Sipir nilusot Nga na na imong ako kuan. sa guguan. Ha? Kanang og nay ka kaubsan. Ala, nagdapog ija. Og nay kaubsan. Pagod naman. Ignorantehon, ija ingana, ija mutuod adto. Chi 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 Malay. chi chi chi. Yung pag-abot ito, unja na pa iba na nga ignorante, ila ra na. Nala, gingana ko love. Love, gingana lagi ko love. Love. Nga na, hantid agbana po musa, musa kay. Danak sundang. Dito na, dagsundang isa. Inagakuan, inagnaanas atraso, moingon, moingon na kasawa. Baw, wako, wako kay galbaan na, unang atraso. Baw, Mao na diha. Mao na Gusto na marites. sa asawa. Simple. Kana magpudyo rag bay no. Okay, okay. Simple na oh. murang inday ba da simple. Okay, Magpudyo okay. bay. Oh, okay. Simple but Manumbay, Kag asawa manumbay. ko si Kuya Put digtiil. Ha? Adyaw, pa, panumbay dyan na. Panumbay dyan na. Kanang simple, wa ko'y madungog, wa makita. Way madungog, way makita sa may incredible no. Di ba sa isang paglaag, wa makita, wa madungog. Na ka nang bunga. Kaan. Amang ug kanang bungol. Di bitaw ka, Ah, di na. ko ganahan dito mo. Ingala ka di! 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 Ingala kulo ka! Di! Di! Tumban yan na mosquito. Naansa naman na, ato, mo patol pa ta. Mo, Nansa man na, may awak wak mo niya. May wak mo niya. Wak mo niya. Diyan pag-abot sa pana. Ay, sa pana. Muna ang gustong asawa na ha. Mao na ijang ipangitang classes baji. Panganak. Idi boy. Ang ako, duha ko'y anak, si Inday Welde. Welde gumupas og si Dongdong. Muna ko nila. Shout out nila. Alagi. Madam. Shout out nila. Ang gusto po na sa baji, di inga na dyan ang gusto. Ay, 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 ito. Ako kakula body day pud di day. Jesus! Adyo po na nga na. Mao na naman kita asawa kay taas pag standard pod. Jesus! Kuya magipangitang baji. Bala, bala ko na, basta Coca-Cola ba? lawas na yung asawon. Putang una lang mo. Nga na. Wag, wag. Wuwag day Eh, ijang ikaw ipangita na, guys. si Inday, Di day asawa wuwag. ang eh, Kaday nga na. Sorry, this is a hardware store. Coca-Cola body. Tiyo, grabe ga. Games kayo. Ara man tong siksiha kay imong asawa. Uy! Kato taga tagaliti. Sige pagkarutan lusot magas bintana. Di, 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 bugno. Aw iring ibugno. Ako, bitaw mo, istorya ko. Ag kato magkang imong iring idi boy. Naan sa katong imong iring sa una? Ah, Pila dyan anak. Kato bang mulusot sa bintana? Katong imong iring. Si Mama na laki. Katong imong iring ba? Di, dito, dito ang kapangtanjod. Kanaglalis makamos iring. Lalis mi iring day. Day, naglalis sila sa iring day. Tan, lalis mi iring. Kini pang asawa si Inday well. Well. Well, Well, mapapilyon. Dato tong asawa. Tag-iya to sa mga TV. taga kuan. There's a well. There's a way. May agig bintana. Pamilyon man! Nga na siya. Sige, sige, sige. Kasi ba na nag nanguan na ni si Iring Will? Abo! Jaketag sa maka mo binuhing iring. Oh! Mm, Isa, imo na! Imo na! Ipangtan sa ko sa ang Iring kay ang man to. Mudyo na sa siyang taib. Labog na natos na. Murag bintana, bintana ba? Labog. Pagkaduha, maog yapon. Imo lagi. Eh, Morte ka baga na to eh. Nadot yapon pag bintana. Labog, luso. Nabuang pag-iring nahubog ko niya ni pagkakalabat. Ngayon nga ito kang forma. Matay ang iring. Ang iring. Dumagan dito sa tayo. Sa lukso sa bintana. Na di na na di na Na training na ito. Na na buot na iring bitaw, na buot di ay. Na bitaw buot ng iring. Mo ni agi bintana ka nanundot. Iring. Tinuod dyan na, tinuod. Grabe kuha na. Kuya, dyan ang iring i-training no. Kana iro.